Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikawalo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Namulong si Jesus nga kon ang matag tinun-an hingpit nga naumol mahimo siyang sama sa iyang magtutudlo. Gikinahanglan nato nga mabansay kita diha sa pamaagi ni Kristo. Sa ingon mahisama kita kaniya. Ug tungod niini pangayoon nato ang grasya sa Dios. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagatigom kita karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon, maghinuso kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagam sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ka Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagam sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, inisayo ka, Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos Amahan, nakakagahong sa kanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong hinaya. Ginoong Jesucristo, utumanan sa Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawag pagsasala sa ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang lapit halangdon. O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Diyos Magampo kita. O Ginoo, aga ka mga hitabo sa kalibutan, diha sa imong kalinaw, o hatagi ang imong santos nga simbahan, sa kalipay sa pagalagad kanimo, diha sa kagawasan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan nga magsalin sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magapakita sa ibong kinaiya, maingon nga sa walay duha-duha, ang usa ka pagbahan magpakita sa mga depekto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw, unsa kaayo ang usa ka kahoy
nga gigalam pinaagi sa bunga nga ihatag niini. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghuna-huna. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga prueba. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, maayo kayo ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan, o labing halangdon, pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon, ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog sidro sa Libano, motubo siya. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Diyos. Mamunga sila bisan diha sa katigulan mo, makusganon ug malig-on sila, nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kun ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kun ang mamatay masuluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala, nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo.
Busa, mga minahal kong kaigsuunan, barug kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus nanaad sa pagsulti sa iyang mga tinunan, pinagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Walay tinunan nga labaw siyang magtutudlo, apan kung ang tinunan makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Ngano nagtanaw ka man sa puling sa imong isikataw, apan wala mo tagdang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Kuha una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy, mayla siyang bunga. Dili ka makapuog igos sikan sa sampinit, ni ubas sikan sa kadiyapa. Ang maayong tao magsutig maayo gikan sa maayong mga butang, nga naa siyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan, magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, maayong buntag kayong tanan. Karong adlaw, Marso 2, mao ang adlaw natawhan sa akong amahan. Palihog apil siya ninyo sa inyong mga pag-ampo. Ang iyang ngalan, Simplicio. Maisong ko na Kristo na salan, tugod di ko nga muhatag og adunay hamubo nga anekdote sa dili pa ako mupadayon sa akong pamalandong. Niadtong 1191, si Santo Papa Clemente Ikatulo, nagtugot sa usa ka bag-o nga kapunungan. Ang kini nga mao nga kapunungan, naglangkob kini sa mga
nobles, sa mga clergy, o sa mga artisans. Sa ato pa, mga adunahan, mga pari, mga reliyoso, apil na usab kato mga skilled workers, mga trabahante. Ang ilang trabaho, simple lang. Mao ang paghinlo sa mga kadalanan, ilabi na kato mga kadalanan nga piligroso kayo, ila kining hinluan aron nga makaagi ang mga pilgrims. O gawas niya na ang ilang bulaton o responsibilidad, mao ang pagtukod og mga tulay. Ilabi na sa mga dapit din adunay mga suba o adunay mga bungaw o mga pangpang. Ang ngalan sa mao nga kapunungan mao ang pontifices, mao ang fratres pontifices. Fratres pontifices. Sa ato pa kini gitawag nga bridge building brothers. Sa ato pa tigtukod sila og tulay. Kani nga mao nga anecdote nagpasabot usab kanato nga kitang tanan giyawhag kita sa pagtukod og tulay. Ang ato nga tawag mao ang pagtukod og mga tulay diha sa atong katilingban. Nga sa ato pa dili di ay pader, dili wall ang ato nga itukuron kundi tulay diha sa atong katilingban. Magsugod ni Kristo, nainomdom ko nga usa ka pilosopo si Jacques Maritain naging nangutana siya ngano man ang tao gikinahanglan nga magpuyo diha sa usa ka katilingban. Matud pa niya, ang tao kinahanglan nga mapuyo sa usa ka katilingban tungod kay sa iyang kapuno out of abundance gikinahanglan nga ipaambit niya kung unsay naa siya ngadto sa uban. Apan gikinahanglan sa magpuyo sa katilingban tungod kung unsay wala siya out of deficiency nagkinahanglan siya katabang o tabang sa iyang isig katao. Maisugod ni Kristo, nagpuyo kita sa katilingban o gitawag kita nga magpuyo diha sa katilingban. Apan adunay mga panahon nga tungod sa atong kasaypanan o kasalanan, adunay mga higayon nga dili magmalinaw ng atong katilingban. Busa mga igsugon ni Kristo, kumuari kita dinhi sa atong nagibasa karon nga ebanghelyo, nagpahinumdum kini kanato. Di nato kalimtan nga kining atong ebanghelyo karon nahimutang kini sa katapusan nga bahin sa gitawag nga Sermon on the Plain ni San Lucas. Nga nagtudlo kini kanato kung paunsa kita magpuyo isip mga tinuod nga mga tinun-an sa atong Ginoo ug magpuyo kita kung saan nato pagpuyo diha sa atong katilingban. Sumo ka nang awhag nato, umo ka na ang pagtulun-an sa atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Busa dunay tulo ka puntos nga atong gikinahanglan ato ang pamalandungan. Ang una niini ang mahitungod sa mag-aagak nga buta. Matud pa dinhi sa atong ebanghelyo karon, akong basahon pagbalik. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Kung atong tanaw kini siya sa biblical sense, kining kanal, matawag kini siya og kining atabay. Atabay kini. So ang buta, nga dili siya pwede makaagak sa iyang kining kauban nga buta usab. Unsa ibot pasabot ini? Kung mabalik kita sa pasabot ni gitawag na buta, ang paggabuta mao kini ang gitawag nga inability to perceive and understand the truth, the divine truth, and the presence of God. Nga sa ato baday, matawag kang buta kung wala ka makaila o makakita sa kamatuuran, may tungod sa Dios o sa presensya sa Dios diha sa imong kinabuhi. So daghang mga higayon mga igsuon nga kita mismo nahimo kitang buta. Unsa mahinungdan niini? Tungod kini siya sa gitawag nga garbo, tungod kini siya sa sala, tungod kini siya sa ignorance, tungod kini siya sa obstinacy
o kapag kagahi sa atong kasing-kasing, o kapag kagahi sa atong nga ulo, mga nahimo kitang buta. Sa ato pa kung kita buta nga mag-aagak, igo ra nato nga isaag o isalaag nato ang atong kauban nga buta o atong gikuyugan nga buta. Busa mga igsuon ko ni Kristo, usa kini ka pahimangno kanato nga atong hangyoon ang atong Ginoo, nga wad-on unta ang atong pagkabuta. Aron kita mamahimong makakita nga mag-aagak sa atong isig katawo. Kitang tanan gitawag kitang mag-aagak, no? Wa ta gitawag nga mahimong buta nga mag-aagak, kundi nakakita nga mag-aagak. Mao kanang tagsa-tagsa nato katawag. So busa mga igsuon, giawhag kita karon o gitawag kita nga unta sa kanunay makakita kita sa kamatuoran bahin sa Dios ug sa presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Busa ang pangutana karon dinhi, no? Kay tungod kay nining atong kalibutan karon daghan kay mga buta nga mag-aagak. Dili lang ta maghisgot sa dili lang ingon nga spiritual nga mag-aagak, apil usab ang political nga mag-aagak. Kinsa man nato o kinsa man ang atong gitugutan nga muagak sa atong kinabuhi, buta ba o ang makakita nga mag-aagak? O sa atong kinabuhi mismo, unsa man ta nga mag-aagak, buta ba kita o makakita nga mag-aagak? Ikaduha nga punto mga igsoon ni Kristo, maghisgot kita mahitungod sa gitawag nga huling o gitawag nga truso. Matod pa dinhi sa atong ebanghelyo karon, ngano nagtan-aw ka man sa puling sa imong sigkataw, apan wala mo tagda ang truso sa imong mata? Unsaon mo man pagingon sa imong sigkataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Magsunod ni Kristo una sa tanan, tanaw nato kini siya sa pinaagi sa pagpamalandong nato, kining atong gitawag nga tawag nato nga isip mga tao. Unsa man atong tawag? Itawag kita sa pagkabalaan, nga mamahimo kitang balaan. Mao kana atong tawag. Sa Catholic theology, adunay pulong nga gitawag nga deification or kaha divinization or kaha gitawag kanig theosis. Kini siya nga mao nga panghuna-huna usab kini ni San Atanasio. Usa ibot pasabot niini. Usa kini ka proseso nga pinaagi sa grasya sa Dios na bag-o ang imong kinabuhi ug nahimo kang naisama sa Dios. Sa ato pa mao ka lang ato ang tawag, mahimutang balaan aron mahisama kita sa Dios. Mahisama kita kang Kristo. Kung ato kini siyang idugtong dinhi sa atong ikaduha nga punto karon, may tungod sa itawag nga puling ug ang truso, makaon kita ikaw nahimo kang balaan o kaha nahimo ka nga matawag nato nga nahisakop sa gitawag nga deification. Kung imong gitugutan ang Ginoo si Kristo nga maoy magbag-o sa imong kinabuhi, sa ato baday imong tugutan o atong tugutan nga bag-ohon una kita sa Ginoo. Tugutan atong Ginoo nga ayuhon kita. Tugutan atong Ginoo nga kita mahimo nga balaan. Aron mahimo kitang angay nga magtan-aw sa puling sa uban. Kay kung mapanalitan o mamahimo na kitang balaan, ma-deified na kita, sa ato baday mahitabo nga angayan kita nga mutan-aw sa puling sa uban, tungod kay kumutan-aw kita sa puling sa uban nga deified o kabalaan kita, nagtan-aw kita nga mahigugmaon. Nagtan-aw kita nga aduna tay gitawag nga tumong og tuyo nga matulid nato ang atong sigkataw. Apan dili maayo usab sa laing bahin nga magtan-aw kita nga wala man gani nato tuguti nga mausab ang Dios nga mausab ang atong kaugalingon nga kinabuhi. Sumako na ang atong nga tawag, no? Mahimo nga mabag-o ang atong sikataw tungod kay kita
usab nahimo kitang balaan, atong gitanaw, atong gitulid ang atong isigkatawo, pinaagi sa gugma ug atong pagkabalaan. Mga igsoon ni Kristo, nining ato nga panahon karon, ilabi na niining gitawag nga social media, daghan kaayo nga pangpandaot nga nahitabo no sa isig katawo. Nakumbot bayaw na hunaon ang atong isig katawo, matawag na to sa precious and unrepeatable. Numatod pa sa mga personalist philosophy nga kita matag usa ka nato unrepeatable. Walay makapuli nato nining kalibutan na. Ang matag usa ka nato bililhon sa mata sa Dios. Busa tan-aw nato, himuon natong gitawag nga fraternal correction nga adunay paghigugma tungod sa atong pagkabalaan. Maigsuon ni Kristo, nindot kay sa tanan nga pamanandungan sab nato sa atong kaugalingon. Nahimo ba kung kabahin sa pagtan-aw sa pag-correct sa ako nga isig katawo nga wala na ko gitugutan si Kristo nga magbag-o sa akong kinabuhi. Mamahimo kung inaana gani dili angayan kita nga mohimo niini. Busa maigsoon ko ni Kristo, hinaut unta nga tan-aw nato ang atong isig katawo nga kanunay nga adunay paghigugma. Ay katulong nga punto niini, muari kita sa dapit sa tapusan sa atong ebanghelyo karon. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga. Niyang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sayang bunga. Kini nga mao nga pamulong maigsuon na hinumdum ako sa gingon ni St. John Paul II. Sa ingon siya, through actions, man reveals himself and he fulfills himself. Through actions, makapadayag o madayag ang ato nga pagkatao. Mailhan kita, pinaagi sa atong mga lihok. O gani, kung atong balikan si St. Thomas Aquinas, nagingon siya, ang kaayo, magagikan ka na sa imong pagkatao. Good flows from being. Nagagikan kini sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatao. Musa mga igsuon ni Kristo, kung atong subayon kini siya, nga mao nga pamulong ni St. Thomas Aquinas o ni St. John Paul II, usa kini kahagit ka nato. No, sa atong pagkinabuhi di ay, sa atong pagsusi, sa atong kinabuhi, ang ninggawas ba sa atong mga lihok ug atong mga pulong, nagagikan kini siya sa imuha nga kasinatian sa Dios. Kay kung panalitan ang imong mga lihok o mga pulong gikan kini siya sa kasinatian sa Dios, mahimo nga ang imong pulong ug lihok maayo siya. Mahimo kini siya nga maanindot. Sa ato panindot ang atong mga bunga. Busa tan-awon sa nato atong kagaling kadaghan nato no. Nining ato nga sa ato nga gitawag nga pagkakatoliko daghan kay kita. Apan sa ato nga pagsimba, sa ato nga pagampo, nakita ba kini kanunay diha sa ato mga lihok? Or basin ba ya, sige tag-ampo, sige tag-simba, yan igabot na to sa atong panimalay, magsigit sa tagpagpadaot sa atong isikataw, magsigit tag-marites sa atong isikataw. So, really maayo ang ato nga bunga. Busa, ang timalan nato niini mga igsoon, usa kini ka pag-awag ka nato, nga tugutan nato ang Dios nga mo sulong sa atong kinabuhi. Tugutan nato yang grasya nga mo sulong sa atong kinabuhi. Kay pinaagi sa atong kasinatian sa Dios ang mga maayong buhat o ang maayong mga bunga magpadayag kung kinsa kita. Busa may isungon ni Kristo, nining ato ang ebanghelyo karon, gitawag kita. Numatod pa St. John Paul II, we are meant to be with others. Gitawag kita nga magpuyo o makiguban, makigsandurot sa atong isigataw. Apan mas mahimong maayo lamang ang atong pagpuyo o pagkigsindurot diha sa atong katilingban kung kanunay kita nakagamot sa atong Ginoong Hesukristo. Kung gitugutan nato si Kristo nga mopuyo
diha sa atong kinabuhi. Nga tugutan nato siya nga mabago ang atong pagkatao kay nagkinahanglan man kita og maniluwas ug mao kana si Kristo. Mahimo mga maayo ang atong pagpuyo diha sa katilingban kung kita sa kanunay mamahimo nga maayo ang atong mga bunga. Kung kita kanunay nga naningkamot ug nangandoy sa kausaban o kabaguhan sa atong mga nasod, ikinahanglan kini magsugod sa tagsa nato kakaugalingon. Amen. Palihog manindog ang tanan. Karon nato'y padayag ang atong pagtuo. Magdungan kita. Nagato ako sa Dios nga mahan makagam sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang anak kabugtong ginunato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus sa matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagam sa tanan. Ikan dito mo balik siya anon sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhindayon. Amen. Pulong pa sa Ginoo, ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag, walay pulos nga bunga. Isip matinud-anon o mabungahong mga anak sa Dios, mag-ampo kita karon alang sa ato mga panginahanglan o sa mga panginahanglan sa kalibutan. Moingon kita, mapuanguro nga mahan, pamatia kami. Nga ang tibuok simbahan, isip tinudyanan sa mga misteryo sa Dios, magbalaho tayon diha sa buluhaton sa Ginoo, sa ingon mubungag maayong bunga, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagupot og gahom ug awtoridad sa kanunay mupakanaog og mga palisiya ug muhimog mga lakang nga makapauswag alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga negosasyon tali sa katawhan, sa katilingban ug sa kanasuran, paghahimuon uban ang pagtahod, ang kaligdong ug ang pangpangita kanunay sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa bisan unsang paagi, makaila sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon, nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong ti kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kadaugan ni Kristo, magdalag kaupayan o pag-alim alang sa mga nangamatay ug sila nga nagbangutan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, nagsadya kami diha sa imong pulong o sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among mga pag-ampo o paambita kami ni anang kalipay nga nagagikan sa kadaugan nga naangko ni Kristo alang kanamo. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
Maigsoon, pag-aampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo iyan sa iyang mga kamot. Alas sa pagdayeg ug maya sa iyang ngalan. Alam sa kapustanan sa tibok santos na simbahan. O Dios sa among magbubuhat, ang panog bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugmang pagsimba, mahimunta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig o magdala ka na among anak sa kaluwasan, kini among gipangayo, hinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ang sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong Santos nga mahal Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ka ang pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. O busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos sa mga gasa ang mahimo kinilang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa magpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo, makagagawang nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kaangturan. Maigsoon magampo kita nga mabutuntang gingharian sumala sa gitulo kanato ni Jesus. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog-hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita at ang paginigsunay, kalinaw. Mga igsoon, kinimaw ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios sa kaluwasan, kining sakramento nga nagligon kanamo dinhi sa yuta, magdalaon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit ang amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus.
Ang itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa masakiton. Hinaut nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nalad ng santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.